Mayong buntag, kumusta? O karon kasamtangan kita nga niya dinhi sa may gasoline station, no? Of course, ang ato ang paborito ang kining JT. Okay, lagi na mangutay card yawat na lang ba? Puhon-puhon nga natay mga lakaw at least pwede nato ning magamit pagpatubil, no? Kumbaga malibre na agato ang gasto para sa tong panggasolina. O karong adlaw ang atuang adtuan o kining kaamulan. Actually dugay na ko na curious sa inaaning kaamulan. Of course kung mayong tag kaamulan dito kini sa may probinsya Bukidnon, labi na no ang sentro niini nga naa sa Malaybalay City. Sa pagkakaroon ang oras sa mga alas 5:48 no, sa buntag og ato ning lantawon, no, kung unsa kalayo actually hinera magyud ko magpadagan pero lantawon ta, no, kung laos-laos kaya ba nato laos-laosan labi na ko naanad og long ride, no, pero sige lang, no, kay katong last time ta nagkaadtog Bukidnon nagmotor ra mangud dato motong medyo kapoy gyud kini pinasahi man kay at least naka sakyanan pud ta. So adtuan ta uban ni ninyo sa kaamulan sa Bukidnon. O karon sa pila ka minuto sa tong pagbiyahe miabot na gid ta, no, sa usas mga timaylahanan dinhi sa may Bukidnon ang kining quarantinas, no, mo ni siya ang quarantinas. Although lugar may mo na to nga murag hapit na gid ta pero ang tinuod layo pa gyud. Pero sige lang, kumbati gyapon, no, magpadayon gyapon tas pagbiyahe para ato nga bisitahon ang Malaybalay City Bukidnon. Naana ta karon diri dapit sa may Mangima o katubi tawang gitawag nila nga daang bituka o gani ato makita nga ang mga sakyanan karong mga panahon na hinay-hinay gyud, no, o nay mga signages nga slow down, accident prone area. O nakita gyud nato ay dito kung maklaro ba diya sa tong kamera nga ang kining mga dagkong truck ang ilahang ligid gaaso na karong mga panahon na, no. Lagi for sure init kay na bugat pud ang ilahang karga mo nang gaaso gyud. Ning higayuna nakaabot na gid ta, no, dinhi sa usas mga landmark, no, nga nagduol na gid ta. Sige na tayo duolan pero sige lang so mo niyo ang kining naay mga imahen sa tao or sa tuwa bay tawag ani, no, nga nagpasabot no nga dinhi sa Bukidnon daghan kayong mga tribo. Unya nakapatsada nga taliwala pa man daghan kita og tribo ni sa Bukidnon bat naa gihapon, no, ang kining ilahang panaghiusa which is gikinahanglan kayo karoga mga panahon na. And finally, no, nanagita dinhi sa may Malaybalay City. Inyong makita oy fiesta man din niyo alagi kay kaamulan man sab, no, mo nga ato nga makita karon ang kining sa tawag ani banderitas. So muna siya maniga sa karato kakita pasado na fiesta. Busy na. So karon no naa ta sa BSU. Sulidakan sa taog mga kaila nga dinhi nang eskwela. Dinhi sila nag matuto, no, sa dahang mga kahibalo og karon naa na sila sa managlahi nga kining trabaho, no. Manaraw Bukidnon State University, so BSU pabukso na sa una, di ba? Tama ba? But karon BSU na. So naapo day diri sa may Sintos Malaybalay. Napoy Jollibee, no, na Jollibee. Kita po na to ang Jollibee. Dire sa unahan mo ni ang sintro sa kining Malaybalay. Actually wala din daghan na kay establishments, no, na mga bangko. Napo din yo Mr. DIY. Mr. DIY. Manila po nag-una po nga transportation din sa may Malaybalay kining multicab. Oy napoy ang lang RTA din niyo lahi ang color orange, no, kaysa Cagayan de Oro green man to nya giusab nila gihimo nila nga blue, no. So may tawag silang, so may tawag okay. So
Traffic Management Council. So mo po na lahi ilang kuno na Chowking. Chowking. Ang Gaisano. Okay, bisan asang dapita mo gani siya, Gaisano. Gaisano pa rin kami. May lahang RTE. No, RTE. Sa to sa Cagayan de Oro RTE, but kadto abi ginay na kog rescue or sa kadagan magasno Lipton dinhi mao po ni usas mga kabantayan po nato dinis may Malaybalay City. Nata dinhi karon sa pasulod na no sa Capitol. Actually medyo daod na mugod putong nakanhita dinhi sa Kaamulan ground mo nang medyo naglibog na punta karon nga panahon na. So muni ang pasulod nga dalan, no? Maayad na pag-umah. Ni maayad pag-umah. So mo pa lang nilumad, no? Dili kay ko ka pamilyar sa ilahang nilumad. Ano sa mga entry mo ni? Mahadlok masata ka. Sulod ani, no? Kay lagi gasunod ba gitag balaod trapiko mo nang balaod trapiko mo nang ka balaka ta, no? So man niyo ang sinto sa Kaumulan. Kailangan ta na inanay ta. Naamday gapoy motorila di sa tong likod. Sige ma'am, una ma'am. Una kay willing to hit ani. Okay. Napo din ni ang motorila. Pares-parehas sa magyapon sa Cagayan de Oro. Actually siniguro gid atong para ni keep right turn. Okay, right turn so no entry mo po ni. Mo ni problema ba usahay maglibog ta nga na yung mga no entry. But wa may laing dalan so possible okay ra gini. Bibo no daghan na kay og mga kining bandaritas. Nara ang ground mo ni, no? Ang ground. Di ba parang paubos man to lahi putong paubos ba? Capitol to dito, sa to. Park dito. Park ang park dito katong naipaubos no manang medyo naglibog kita gamay. People's Park dito. Parking pa. Okay, sige. So dinhi ta mag parking, no? Okay na, diri ta parking. Di okay ra diri ta? Oo, nanta gamay. Mangita sa tag plaster no, kung asa ta magka-parking kay namang goy kauban nato no akong anak nang lisod po dugi pagbaklaya na to ni taraw bibo no. So diri na tang parking mo plaster ta. Okay. Sakto ba akong pagparking? Kira? Gilaos. Gamay. Kini. Dito. Matubangan ka. Oga karon na ta dinhi sa may Kaamulan na ground, no? Kung inyohang makita pertig yung luaga, no? Dinhi. Og tungod lagi kay buntag pa man karon ng alas 8 pa mas buntag. Muna kung atong makita wala pa kayo yung mga tao. Og kung dito nga bahin no na nakita na to nga mga naka-uniform te sila blue. O kung wata masayop mga empleyado ra gyapon na sila dinhi, no? Og or naman sila gipagunitan pod karon no nga kining idahang props or basing partisipante po ni no dinhi sa Kaamulan. Nya makita na to nga patsada po no ang ilang stage. Nya kung kanang inyo pong makita karon no nga mga stall may mga ipa balik ko na lato mga baligya na kasi di hatagikan kaganiya pero namingaw wala kay na maligya or na may pipila but kadaghanan gid po nila sirado pero lagi atong gihibalan nga usually mabibo ni sila during hapon hangtod na gabi kay mao man gud no ang bibo or adunay mga kalingawan po dinhi sa maong lugar o luag kayo na kining maong area although na may pipila po daw nga open pero mali kung majority sirado pa ang uban kanila tayo nakitaan ganyan nga nakatulog pa sa place atong nakita karon ang Kaamulan tini kung atong lantawon siguro hindi kay ko master sa pag-estimate but
libo-libo gud no ang mahimong makita dining maong area. Labi na pag na mga concert na tingala dinhi masigo gud kay luag ba kayo kining maong dapit. Gikan dito sa may Kaamulan Park, Lausta or Kaamulan Ground no dinita sa may Kaamulan Park Actually medyo maglibog pag ito nakaligi taon-taon na tang nakabalik din pero nangutana ta dito speakers kamay magundala dito dagan ka pamaligya giingon nila nga dinhi daw so hamasin lang ta kung sitahon ta karon no patuon na lang gud ta. Sige lawasan ta. So muna siya ang ilahang parkinganan loag gini dinhi no gwapo kayo. So mongita taog plastar biasa dapat landong dari yung medyo landong Ayun na punong badol sa basura man ay ta sa bugunahan ano mata kay magasgasin. Dito. usap po nis mga gaanian sa mga tao din napita sa may Malaybalay City, Bukidnon ang nakapa sus mga lugar nga diin mag-relax gani kung atong makita nga tagas kaya mga pine trees nga may naghatag og kabugnaw usab dinhi sa maong lugar gani napoy atong makita karon no nga kining mga lamisa di nang uban diha maglingkod nag sa istorya magtambay-tambay samtang gina-feel ang maanindot nga nature dinhi sa maong lugar. Ug ato pong makita no nga naay kining balay-balay mo ni ilang gitawag nga tulugan. Abot pasabot sa tulugan nga diha mahimo nga magpahulay no labi na katong mga kaigsunan tang mga IPs nagikan pa dito sa nakadiyang mga lungsod unya pag na event din layo na manggod kung mupauli pa sila dito unya mabalik na po din para na po sa ilahan sang paghatag pag-perform amo nang dinhin na lang sila no patulog makita na to nga tagko kayo no ang kining mga haliki o nang ligon din na kanindot pa yun panigurado although karon ang 9 na may oras karon no mo na nga medyo init-init na lugar gamay pero siguro kung gabi or kadlawon din malamang bugnaw kining maong lugar yan napod no ang ilasang park. Actually mga bata ba ang kasagaran yan for sure na malingaw diha pero karon no medyo wa pa man tay makita nga mga tao but I don't know kung ginapasula na ba karong mga orasa or wala pa Dito ka, enter dito. Dito lagi. pero sige lang atong tisingan no at kung na to kay kung pwede na so din na pugoy kauban din no among bulilit Zan. Chay. Hi. Medyo stricto man. Open na? Hindi, atong lang taon kung open na ba. Kaya kung open na, musunod tatong sudlan. No? Huh? Play ka diya sa playground. Pero wala pa man tayo nakita agad nga tao karon. Ngayon, medyo init gid pod. So, moto na, uban nakita na to nga mga bikers na nagpahulay. Wa tagi pasulod no dito sa so kay sirado daw every Lunes sirado katong niagi nagsulod ta o kat diyan hita dire niagi pandemic to nga time bata sirado no karon nian hita timing gi kayo Lunes ting sirado so dinhin na lang ta ano si video sa ko dire dire na
Kani lang ako maimantinil lang ko ani. Yun na, sunod. So dinhi na lang ko. Di gyud masiro. Yun na. So di gyud masiro. Kay unsaon mo matapos sudla dito kay sirado ala lang mamugos la ka di man pwede. Ang usapon sa baingon nga ikapasigarbo sa Malaybalay City kini ilahang City Hall nga daw murag palasyo gud kun tanawon. O grabe ka luag. No, mura og siguro mura na nig Malacañang gyapon tingali ka luag pero hinon wa masagok atog Malacañang lugar. No, mo na nga di kay nato makumpara pero once nga naa ka diri sa Malaybalay nya moagi ka ni ilahang actually naran sa main nga highway nya maagi ka mapansin gud nimo makurat kag unsa. But kung kamo no nga taga Luzon, taga Visayas nga og taga ubang dapit sa Mindanao nga makalaag mo dinhi kung makita ninyo ni siya kani siya mo na ang ilahang City Hall. Usa po sa kahatag o attraction dinhi sa may Malaybalay City ang kining ilahang yellow tree. Basta yellow tree ni yellow. Basta kay yellow ang dahon. Sa libog munta pero karon pud ko bitaw. Nagilapas na tabayot sa laos sa ano. Nilapas sa daw bayot. Gamay lang gyud kaya. Mo nilapas sa bayot. Wala sa libis kahoy. Gamay lang kay bayot. Eh ata sa lawason ni kahoyan kay karon pa kita ani oh. Grabe yan kasi. Murag unique kini siya. At least nga sa tong nga kinabuhi nga kaingon ni tagnari ingon ani oh. Daghan ra ba sila? Pictures of. Okay. So motono ang tipik sa pipila nato makita dining dapitas may Malaybalay City. Og sa katong wa pa nagkaanhi dinhi mas maayo pod nga inyo pong sulayan. Although lagi no mo ni atong balikon nga kung unsa ang nadinhi wa gyud nato napakita in toto ay gusto namo nga kamo mismo ang personal nga makabisita sa maglugar o sa matag lugar nga ato nga maanhaan. Hangtod na lamang sa sunod higayon. Kini na lamang si Zen Kahatola. Daghang salamat.